Midayo di ay magbalibol ani sa lupain sa sapero kay may mga power man yun nagibigtos na lang mi tanan ug naabot mi diring dapita sa bayi-bayon ng sapero kay may nakasulti sa mua nga daghan kuno diri kadua og volleyball maong sa pagkahibalo namo miadto dayon mi pero dili sayon ang among pag-adto kay milabang pa mi sa South China Sea kay sa paglabang namo daghan mi na kontra nga mga lain-laing mga pash niya pero dili niyo makita sa video kay akong gikat ang amo na lang gipakita sa video ang among pag-abot sa sapero kay kung ipakita pa namo ang video magabihan ta og sa pag-abot namo nagduwa na di ay ang mga taga sapero maong milantaw lang usa mi sa ilang duwa sa pag-abot namo natingala pud sila ug naadyo usa ka taga sapero nga nag-ingon Mao din ang mga sangri, murag lahit man. ug miana na lang ko mga franchise na lang abi mi sa Encantadia ug mi okay na lang sila wa man pud sila mahimo gapadayon og nag-focus na lang sila sa lang duwa